Naghiusa ang mga elders o care group leaders sa CMM Evangelistic Fitness Center alang sa leader empowerment nga adunay temang Called to Make Disciples. Ang maong kalihukan nagtumong sa paghatag og dugang kahibalo ug giya sa mga elders o care group leaders sa ilang papil isip mga magtutudlo og tigpangulo sa iglesia. Ang mga seminars kung amo ning ma-adapt sa among kaugalingon, amo ning matun-an pag-ayo dinhi, amo po ning mapahat ngadto sa amo nga church, pag-abot sa among church, amo ning seminar pod nila balik para nga kami tanan diha sa church mulambo. Ang mga leksyon gikan sa seminar ilang paningkamutan nga ma-apply sa ilang kaugalingon ug ipasa usab sa ilang iglesia aron mapalambo ang ministeryo. Ipayon kayo ko tungod kay daghan kayo kog nakutlo ng mga pamaagi sa mga lakang sa kung unsaon nga mas malig-on pa gyud ang atoa nga mga karakter sa pagkahimo nga leader alang sa atoa nga panagiusa diha sa iglesia. Daghang lakang ang iyang nakatunan aron mapalig-on ang iyang karakter ug mahimong mas epektibong leader. Adunay dako nga papel ang mga tigulang sa iglesia o ang care group leaders alang sa pagpalig-on sa iglesia o pagkabot sa gawas aron maandam tang tanan sa pagbalik sa Ginoo. Gipadayag nga adunay dakong papel ang mga elders o care group leaders sa paglig-on sa iglesia o sa pagkabot sa gawas isip pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. And to the care group leaders, the reason why we have this empowerment for care group leaders is because we have our coming SWPC for Christ Mission Reach. Ang tuyog dani makiksunan nga atong ibutas tong unahon na uling patakan nga kitang tanan apil ta sa buhat pagkabot sa mga tawo wa pagyud kabalos kamaturan. Sa kinatibuk-an, ang mga mensahe nagpasiugda og kahinungdanon sa seminar isip paagi sa paglig-on sa mga leader sa iglesia. Gipakita niini ang ilang dedikasyon sa pagkat-on, pagpalambo sa karakter o pag-aplikar sa mga leksyon sa ilang ministeryo. Nagmalampuson ang maong leader empowerment sa mga elders and care group leaders nga nakapalig-on sa ilang pagtuo og determinasyon sa pagtuman sa tawag. Gikan dinhi sa kaumhan sa Central Mindanao Mission, kini si Rona May Disipulo alang sa MISPA. Live News and Commentary.